Morning, guys. Good morning, good morning. Welcome to another Bukid area. Yan. For today's episode, I will share kung ano yung mga masasarap na foods dito. Actually, usual foods lang siya, pero pag nasa bukid ka, masarap talaga sila because of the weather, the ambience, and the people, of course, that you're with. So yan, tingnan natin ang mga foodums dito. Foodums! Muna siya ang adobo dili sa bukid. Sa adobo, uy. Adobong paksiw. Muna ginayangan nga. Sun paksiw. At sir, unsa ang ginabuhat niyo siya, sir? Adobo in the Bukid. May tips. I know. Pwede maglagpas ba? Sarap kay? Nakatay mo ang tauran. Sarap, oy! Wala yung baboy. Masarap yan. Ha? Masarap yan. Okay. Asan na yung pipino natin? Kung gusto mo magka-press, dala na mong suka. Gusto lang nyo, auno nyo dayon. Ito, pwede naman eh. Pili na tali. Ah, tiga. Ako na ito nasa kano niya. Ayun no, dami. Ano pa? Pitasan? Pitasan na niya? Pitasin na natin, guys. Ay, wait na. Padalag basket dyan. Ay, basket. Ay, may basket. Basket. Dalawa, no? Ayan, napitas ko na. And guys, legit. Tubo na natin siga. Pipino na upo. Okay, pitasin na natin to. Sige. Ayun na to. Ayun, meron pa sila mga upcoming. Upcoming. Yan, mga upcoming.
Experience daw. Yan. Susunod na ni Papa. Wahoo! One down. Sige pa, exercise pa. Kaya mo yan. Tagala daw na eh. Wala, suko. Suko ka dong? Sangkis dong. Sangkis pa please. Wala suko. Mamaya naman ulit, mamaya. Balik ka. Dong! Yala, sis, pamain-main na sis. Sa'yo na yung buko sis. Pusing mo sis. Sis, ano na sis?